adas! Naata si Serenity karon. Tanawan ninyo ang view. See? Very peaceful, very quiet, very bugnaw ang lugar. And kuyugi ko, kay basin makauyon ta, magpabook ta diri pohon. Kay pagaingnon pa, lisod kuno kaayo ni i-book dinhi according to our source. So mo na, kuyugi ko, let's do our inspection and tour. Welcome to Ma2ke TV! Dali mga adas. Hello mga adas. Naan sa diri sa Serenity. Asa di ko dito? Gani ako sa Welcome to Ma2ke TV! Louder! Welcome to Ma2ke TV! Welcome to Ma2ke TV! Ako sa Everest Vlog sa Ting! Didn't even get to cross.
moving too far.